Ginoo, sa among pagpanaw uban kanimo, hinuwa nga mugamot kami sa kapa, ug matuho kami sa kalambuan diha kanimo sa tanang panahon. Ipahunob ang among mga huna-huna, latay ngadto sa imong pagbati, ug sakwanga ang among kasing-kasing sa imong kinaadman. Pinaagi nini kay usahan diha kanimo, matuhon unta ang mga lakang alam sa kalinaw sa kalibutan, sa nasod o sa anong tagsa-tagsa kakaugalingon, amen. Sa ngayon sa Amang o sa Anak o sa Espiritu Santo, amen. Palihog sa paglingkod. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan o welcome sa pagsaulog sa kapistahan sa atong mahal nga Birhen sa Kuta. Ang atong pinanggang Nuestra Señora de la Inmaculada y del Triunfo de la Cruz de Mipangi. Tingog sa tambol, hudyat sa pagpangama. Sa hiniusang pagampo sa atong katigulangan, sa pagtuong hingpit nga ilang nahuptan, sa pagpangandoy nila, sa kalinaw o gugma sa isig katawo, midangop sila ngadto sa atong inahan ang atong pinangga nga Birhen sa Kuta. Ang Birhen sa Kuta mao ang ilang gambalay, ang ilang ligdong na dalampanan, ang ilang suga o paglaong. Karon usab, uban sa lanog sa mga awit o pagdaig, ato kining handumon, muunong kita kaniya nga miyukbo kang Kristo. Miuban kang Kristo, misunod o misalig. Magdayig kita o magkahiusa o handumon ang kaluwasan nga gipaambit ni Kristo kanato, kagahapon o manghinaot nga kini maambitan karon o sa umaabot. Daygo nato ang Ginoo uban sa atong mahal nga Birhen sa Kuta. Viva Jesus! Viva Birhen sa Kuta! Viva! Viva Birhen Maria! Viva! Sunod nining atong hiniusang pagampo, ang atong Santos nga Misa, pagapanguluhan ni Most Reverend Martin Sarmiento Humuwa Didi, uban sa tanang kaparian sa Archdiocese of Ozamiz. Sa dakong kasadya, atong sugdan ang Santos nga Misa, pinaagi sa mga awit sa pagpapalit. Oh,
tanan sa mahal sa anak sa Espiritu Santo, ang ginumana ka ninyo. Manaw sa paniko. Maibson, mayong buntag, malipayong piyesta sa Berhen Sakuta. Viva Berhen Sakuta! Viva! Viva Berhen Sakuta! Viva! Viva Berhen Sakuta! Viva! Kita nagkapundok, nagkatapok tungod sa atong pagtuo, atong ihalad sa Ginoo, pinagi sa mahal nga Berhen Maria, ngaunta kita sa kanunay panalanginan, hatagan sa grasya nga atong gikinahanglan. Ugbo sa aron kining atong intensyon dawaton sa Ginoo, ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga matagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas sa kudako uyamot, sa huna-huna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na namuyo ako kay Santa Maria kay Manaing Ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy anong takita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dad-o anong takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Diyos, sa kaligtasan,
magampo kita, o Ginoo, nangamuyo kami ngang tinahod nga pangaliya sa mahimayaong Birhen Maria, ang among pinangga nga Birhen sa Kuta, makatabang unta kanamo, o gliniyukan sa iyang panalipod, makasugakod unta kami sa pag-abot sa imong gingharian. Kini among gipangayo, nagiti Kristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Busa gipasuguan ni Akab ang tanang katawhan sa Israel, o gitigom ang mga propeta ni Baal dito sa bukid sa Carmel. O si Elias miduol sa tanang katawhan o miingon, nganong dili man kamo makahukom? Kun ang Ginoo mao ang Dios, simbaha siya. Apan kung si Baal mao'y Diyos, siya'y simbaha. Apan ang katawhan, wala gayon mutubag kaniya. Unya si Elias miingon sa katawhan, ako na lamay nahibilin sa mga propeta sa Ginoo. Apan ang mga propeta ni Baal, upat kagatos o kalim-an katawo. Ihatag ka na mo purong baka. Adto kanila ang usa, aron ilang ihawon ug lapa-lapaon ug itungtong sa sugnod. Apan kinahanglan nga dili kini daigan, ug andamon ko usab ang usang toro, ug ipahimutang ko ibabaw sa sugnod, ug dili usab daigan. Ug sangpiton nila ang ngalan sa ilang Dios, ug sangpiton ko usab ang ngalan sa Ginoo. Ang motobag pinaagis sa pagpadalag kalayo, siya mao ang Dios. Ug ang mga tawo miuyon. Unya si Elias miingon sa mga propeta ni Baal. Pagpili kamog usa ka turong baka, ug andaman ninyo kini paguna kay daghan man kamo. Ug sangpita ang inyong Dios nga magpadala siya kalayo. Ug gikuha nila ang toro nga gihatag kanila, ug giandam nila kini. Ug gisangpit nila si Baal gikan sa buntag hangtod sa udto. Sila miingon, o Baal, tubaga intawon kami. Nagsayo-sayo sila libot sa halaran nga ilang gihimo, apan wala gayoy mitubag. Ug sa pagkaudto, si Elias mi bugal-bugal kanila nga nagkanayon. Kusga pagsangpit, kay tingalig na malandong pasiya, o tingali may gilakat, o natulog ba, o kinahanglang pukawon. Ug mikusog sila pagsangpit, o gisamad-samaran nila ang ilang lawas, pinaagi sa mga espada o bangkaw, sumala sa ilang nabatasan. Ug sa pagkapalis na, nagpadayon gihapon sila hangtod sa panahon nga ihalad na ang ginabiing halad. Apan wala gayoy mitubag kanila. Unya miingon si Elias ngadto sa tanang katawhan, duol kamo kanako. Ug miduol kaniya ang tanang tawo. Ug giayon niya ang halaran sa Ginoo nga naguba. Unya nagkuha si Elias og napulog duha ka bato, sumala sa gidaghanon sa mga banay sa mga anak ni Jacob nga maoy gisultihan sa Ginoo nga nag-ingon, Israel maoy imong ngalan. Ug pinaagi ni ining mga bato, naghimo siyag mga halaran sa ngalan sa Ginoo.
ug naghimo siyag usa ka kanal libot sa halaran, ug ang kadakuan niini ug ang kadakon niini kasudlan ug kahaan kalitro nga tubig. Ug pahimutang niya ang sugnod ug gilapa niya ang baka ug gitungtong sa sugnod. Ug miingon siya, punag tubig ang upat katadyaw ug bubui ang halad nga sunugunod, ingon man ang mga sugnod. Ug miingon pagayod siya, bubui paninyo. Ug gibubuan na usab nila. Ug miingon na usab kanila si Elias, bubui na usab ninyo sa ikatulong nga higayon. Ug gihimo nila kini. Ug misanap ang tubig libot sa halaran, ug ang kanal na puno usab sa tubig. Sa paghalad sa ginabii nga halad, si propeta Elias miduol sa halaran ug miingon, O Ginoo, Dios ni Abraham, ni Isaak ug ni Jacob, ipakita ni ining adlawa nga ikaw mao ang Dios sa Israel, ug nga ako mao ang imong alagad, ug nga gihimo ko kining tanan tungod sa imong sugo. Tubaga in taon ako, O Ginoo, aron masayod kining katawhan nga ikaw Ginoo mao ang Dios ug nga gipahinulsol mo sila. Unya mikunsad ang kalayo sa Ginoo ug giot-ot ang halad nga sunugunon, ingon man ang sugnod, lakip ang mga bato ug abog ug nauga ang tubig nga diha sa kanal. Sa pagkakita niini sa tanang katawhan, nang hapa sila ug miingon, ang Ginoo mao ang Dios, ang Ginoo lamang maoy Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Oh,
bisan sa kagabion nagapahimangnok ka na ko. Sa umlalaki ni Jesus. Dito sila sa gawa sa balay
ug nagpasugo nga buot sila makigkita kaniya. Usa ka pundok sa mga tawo naglingkod libot kay Jesus ug miingon sila kaniya, ang imong inahan ug ang mga igsuon atoa sa gawas ug buot sila makigkita kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan ug mga igsuon? Umimitanaw si Jesus sa mga tawo nga nag-alirong kaniya ug miingon, ania ang akong inahan ug mga igsuon. Kay ang nagtulan sa bisan unsa nagisugo sa Dios kaniya, maoy akong mga igsuon ug akong inahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa paglingkod. Malipayong piyesta na tong tanan. Biba Birhen sa Kuta! Biba! Biba Birhen sa Kuta! Biba! Biba Birhen sa Kuta! Akong timbaya sa ato nga mga kaparian nga niya karon dinhi na pinagayod sa presidente sa Presbyteral Council sa Arzayosi sa Osamis, si Padre Nestor Duhilag, ingmanusab ang Kuta Shrine Rector, si Father Juniper Ondo Roma, sa ato nga mga most senior priests nga niya karon dinhi, si Father Henry Rebil o si Father Fred Malalis. Doon na po tayo mga most senior priests nga tua lang sa ilang mga lugar din sila karon giatiman. Si Father Eli Sibalios, Father Boy Toledo, o si Father Edgar Calo. Ako usab nga timbaya sa mga madre, sa mga religious organizations kani adinghi, sa tanan nga katawhan nga mga misamisnon. Biba Birhen sa Kuta! Biba! Biba Birhen sa Kuta! Biba! Biba Birhen sa Kuta! Biba! Malipayon gyud kitang piyesta. Malipayon gyud ang atong piyesta karon. Karon upod nga adlawa ato usab ang dakbayan usab ang Osamis City gasaulog karon sa ika-74 nga kasumaran pag chartered city samtang dinhi usab sa Birhen sa Kuta atong gisaulog ang ika-266 years nga pag-abot sa Birhen sa Kuta dinhi sa Misamis. Atong nahibaw-an nga sa tuig 1756 gidala ni Padre Ducos ang imahe sa Birhen sa Kuta. Hangtod karon ang Birhen sa Kuta maoy tatak misamisnon. Siya ang inahan nga sultihan sa mga misamisnon sa ilang kalipay o kagool, sa ilang hangyo, mga petisyon, mga pasalamat tungod sa mga milagro nga nadawat. Katoliko man o dili katoliko, siya naapil sa lain nga pundok apan nakaila siya sa Birhen sa Kuta. Kay ang Birhen sa Kuta tatakman nga misamisnon. Ang piyesta may kasaulugan aron mapalaom ang pagtuo. Nindot nga ang banay adunay kasaulugan sa piyesta karon sa Birhen sa Kuta. Tingali ang uban gaihaw og baboy, dunay litson og ang uban pagayod gaihaw sab og ganding og uban pa. Apan ang simbahan gatukod og piyesta aron mapalaom ang atong pagtuo. Aron mulambo ang atong pagtuo. Aron mapuy-an ang atong pagtuo. Mawan bitaw nga ang pulong piyesta gikan man sa pulong Espanyol. Fe, ipasabot nga kini pagtuo. Tuhod kay ang piyesta gitukod man
aron mulaom ang ato nga pagtuo, so that our faith may become a performative faith, pagtuo nga gipuy-an. Sa kasaulugan sa pista, atong simbahon ang matuod nga Ginoo. Sa kasaulugan sa pista, ang sentro mao ang Ginoo, o dili ang kaon o ang inom. O mao kini ang gipahinumdom kanato karon sa unang pagbasa nga gikutlo sa unong hari kapitulo 18 bersikulo 20 hangtod sa 39. Diin gipalanog ni propeta Elias nga mini og piki ang mga propeta ni Baal, og si Elias lamang ang tinuod nga propeta ni Yahweh our Lord. Og ang maong pakitabo dito nasaksihan sa bukid sa Carmel, diin ang halad ni Elias mao ang gidamat ni Yahweh, og dili ang halad sa 450 ka mga mini og piki nga mga propeta ni Baal. Og dito na pamatud-an nga simbahon ang matuod nga Dios nga mao si Yahweh. Sa atong kinabuhi, usahay dili Ginoo ang ato nga naila nga Dios. Ato siyang giilisan sa kwarta, sa gahom, sa kaanyag sa usa ka babaye, o sa kaambungan sa usa ka lalaki. Og sila mas ato pa nga gisimba og ato pa nga gihatagan sa respeto. Sa ato karon nga panagtapok, gipahinungduman kita nga atong simbahon ang Dios. Walay mopuli sa Ginoo. Ang Ginoo, Ginoo, og siya lamang ang ating gamhanan. Kung ang tao miila sa Ginoo nga Ginoo, dili lang magpabilin nga pagtuo, kundili ang iyang pagtuo anaa gayod ang elemento sa misyon. Si Elias wala mahadlok nga mipalanog nga ang mga propeta ni Baal dili tinuod nga propeta sa Ginoo. Pagtulunan kini nga ang pagtuo dili lang magpabilin sa utok, apan atong gamiton aron isabwag ang mga pagtulunan unsay atong nasabtan sa pagtuo. Nga nga tong pagtuo dili lang magpabilin sa atong kinabuhi, kundili mamahimo kini nga usaka pamaagi instrumento aron kita mohimo sa misyon. Kana bang usahay mamahimo kitang consumers of faith, nga mamati lang ta sa wali sa pari, nga mamati lang ta sa humili sa pari, ug human ni ana ato lang gibutang sa tong kasing-kasing. Ang importante sa pagtuo mao nga ato kining gipuy-an ug ato kining gisabwag aron ang maong pagtuo mukuyanap ngadto sa tibuok nga kalibutan. Nga mamahimo kitang misyonero magsasangyaw sa pagtuo, dili lang sabton ang pagtuo, kundili ang pagtuo ato gayon nga ipakita dinha sa buhat nga we become witnesses of our faith. Ako sayod nga kamo nakakaton kinsa ang Birhen Sakuta tungod sa inyong mga ginikanan, ug ang inyo diay mga ginikanan nahimo diay nga mga misyonero. Busa akong auhag ninyo usab nga sa atong pag-anhi dinhi sa Kuta, ato yung dadon ang atong mga kabataan, atong ipaila ngadto sa mahal nga Birhen Maria ang Birhen Sakuta kung kinsa ang atong anak, kung kinsa ang atong mga apo. O pinaagi ni ana, nahimo kita nga mga misyonero sa atong pagtuo. Dili lang kita mga consumers of faith, kundili performing our faith, tungod kay nahimo man kita nga mga misyonero sa atong pagtuo. Dili lang ego, dili lang insakto nga mamati sa wali, sa humili sa pari, apan puy-an o mamahimong magsasangyaw sa pagtuo, mamahimong misyonero o maukini ang giwali sa Ebanghelyo. Si Jesus miingon nga ang parte apil sa iyang banay, ang pundok nga adunay kaluwasan, maukadtong mugpaduol kaniya mamati
o magahimo sa pulong sa Dios. Atong nahinumduman nga sa Ebanghelyo, ang mga igsoon kuno o ang inahan ni Jesus atua gawas sa balay. Ipasabot nga kadto sila kung ikaw gawas sa balay, dili day ikaw labot o apil sa balay. Tungod kay ang apil sa balay, mauman lamang kadtong miila nga siya parte sa pagtuo. Kung gawas doon ka sa balay, gawas ka sa simbahan, sa ato pwede ay dili ka kabahin sa panimalay. Mauna sa Ebanghelyo, ningon si Jesus, kinsa man di ay ang akong igsuon, kinsa man di ay ang akong inahan. Sila nga ania sulod sa panimalay nga namati sa pulong sa Dios. Mao di ay kung dili ta mo simba, kung dili ta magpaduol og masulod sa simbahan, o kung pirmi lang tang gawas sa simbahan, dili di ay ta parte alang sa kaluwasan dinha sa atong kinabuhi. Importante gyud kaayo nga musulod kita aron mamahimo kitang parte sa panimalay. Mga igsoon, pagkaanindot sa atong Ebanghelyo karon, mubo apan ang iya nga pagtulunan nga gitisok alang kanato bililhon kaayo kay ang mga gawas sa iyang panimalay dili man makaangkon og kaluwasan, apan kadto lamang sila nga musulod og mamati sa pulong sa Ginoo. Apil sa iyang banay ang pundok nga adunay kaluwasan ang mo mamati og magabuhat niini. Ang pundok nga mamahimo niyang igsuon og inahan mao ang tao nga mamati sa pulong sa Dios o gabuhat niini. Kung gipuy-an nato ang iyang pulong, dili kita halayo sa gingharian sa Dios. Sobra duha ka tuig nga wala kita magkapundok alang sa kapistahan sa Birhen sa Kuta. O kung doon may ni Aridiri kay nagpista manggapon kita, pero dili yun sama niini nga daghan kaayo ang mga tao. Karon atong gisaulog ang iyang piyesta, ato siyang gipasalamatan tungod sa kasinatian sa mga milagro sa atong kinabuhi. Kana bitawong muari diri unya magkukabildo ko sa mga tao nga muhikap og muyukbo sa Birhen sa Kuta, ug duna gyud silay istorya bahin sa milagro nga ilang nasinati sa Birhen sa Kuta. Sa miaging tuig, usa ka doktor ang mihatag og testimonyo nga usa niya kapasyente iyang gitambagan nga muuli na lang sa ilang balay sa ila aron dili na mudako ang ilang hospital bill. O kung gusto siya nga mamaayo ang iyang pasyente, gakilahanglan kini og milagro. Sa to pa gisulti kini sa usa ka doktor, pero wala mong gud ko mangayo o kining pagtugot nga akong isulti iyang pangalan. Pero sa among sa akong pagpanalangin sa ilang gruto, iyang gisulti nga bisap pagkamilagroso gyud, pagkamilagrosa gyud sa Birhen sa Kuta. Doon ako'y usa ka pasyente na kanser na. Unya lisod na gyud ka, ayaw mo to akong giingnan nga, "Sir, dad-an na lang ning imong asawa, iuli na lang ni sa inyong balay aron dili ka makagasto og dako." Kay wala na gyud ni siya'y kasiguruhan nga mamaayo pa. Pero kung taas og dako kayo ang imong pagtuo, adto ka sa Kuta Shrine. Hangyo ka dito ang Birhen. Ningon pod ang bana, "Dili ra ba ko Katoliko, pero sige, mutuo ko sa imong sugyot." Ang doktor miingon nga kung mutuo siya og milagro, muari din ni sa Kuta og magampo. Ang bana nga dili Katoliko, miari sa Kuta og gatan-aw sa mga tao nga gaampo. Sanglit ang gaampo ang uban mikuot man sa ilang panyo, siya pod mikuot sa panyo ug iya pod nga gihikap ang maong panyo sa larawan de bulto sa mga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta.
ug pag-abot niya dito sa ospital, iya kining gibutang sa dughan sa iyang asawa ang parte sa may cancer. Ug pagkaugma, natingala ang doktor kay naayo man tungod kay naayo man ang cancer sa baong nga asawa. Ang Birhen sa Kuta, milagrosa. Ang Birhen sa Kuta, mutubag gayod sa atong hangyo. Alang sa may pagtuo, ang ilang nadawat nga grasya, answered prayers. Sa wala pa mutubag, sa wala pa matubag, ang inyong petisyon, be patient. Ang tao nga nakasinati sa panalangin sa Birhen sa Kuta, mulaong gayod ang iyang pagtuo. Alang sa dili mo tuo, magpabili nga tanghaga ang grasya nga iyang nadawag. Mga igsoon, sa katapusan, akong pasalamat ninyong tanan nga gahalad sa inyong mga talento o presensya alang sa Birhen sa Kuta. Akong pasalamat sa choir, sa altar servers, sa Marian servers, sa ABC, sa apostolado sa Birhen sa Kuta, sa mga men and women in uniform. Nalipay kayo ako sa atong mga kapulisan karon, tungod kay sila visible gayon kaayo atong pagpaka ng atong mga kapulisan. Salamat usab sa BIPAT og sa barangay captain sa Triumpo. Akong pasalamat sa banda nga miapil kagabi sa prosesyon. Bisan ulan, apan ang pagtuo sa katauhan nga misamiston, mas nilig-on pa kay sila miuban man gihapon sa prosesyon aron ipasundayag ang kaanyag sa Birhen sa Kuta. Salamat ninyong tanan. Kung ang inyong mga pangalan wala nako malitok, mas bulahan kamo kaya ang amahan o ang mahal nga Birhen sa Kuta maumay muganti kaninyo. Sa gihapon, dasigon ko kamo nga muari sa Kuta Shrine. Dadaa ang inyong mga anak, ihalad sila aron sa kanunay magmaayo ang ilang lawas. Bisita kamo sa Birhen sa Kuta, dili lang panahon sa kapistahan, kundili labi na gayod sa adlang Huwebes, ang adlaw nga ato nga gigahin alang sa Birhen sa Kuta. Manimba usab kita, mudagkot kitag kandila o giampo ang inyong mga petisyon. Ang Birhen sa Kuta, milagrosa, mudangop kita kaniya, muhikap kita kaniya, kay siya ang atong inahan. Natong tanan, happy fiesta, Biba Birhen sa Kuta! Biba! Biba Birhen sa Kuta! Biba! Biba Birhen sa Kuta! Biba! Atong pagpaka ng Ginoo, ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Kuta. Manindog kitang tanan. Ang mahal nga Birhen Maria, gikahimutan sa Dios tungod kay siya mituo ug mituman sa iyang kasuguan. Isip mga sinagop nga anak sa mahal nga Birhen sa Kuta, magampo kita nga sama ni Mama Mary mahimutang masinugtanon sa amahan ug sa matag pagampo ang tubag atong awiton. Dios among amahan, imong gihimo si Maria nga inahan sa kaluoy. Himuan nga ang tanan nga nag-alagad sa simbahan, ilabi na sa among Santo Papa Francisco, sa among Arsobispo Martin Humuan, sa mga obispo ug mga kaparian, makadawat unta sa iyang inahanon nga gugma ug kaluoy, madasig unta sila sa kanunay, sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo,
ug makakabig sa tanan ngadto sa usa ka pundok nga tinukod diha sa gugma ni Kristo ug busa nangamuyo kami kaniya. Mibuot ikaw nga si Maria, mahimong inahan sa banay diha sa panimalay ni Jesus o Jose, pinaagi sa iyang pagpangama, mapunoon ta sa gugma o kabalaan ang matag pamilya, aron sila bisan diha sa ilang kasakit, kasubo o kalisdanan, magpadayon sa pag-agak sa usag-usa, sa pagtinabangay sa pagsinabtanay, ug sa pagpaminaw sa usag-usa. Ug mahilikay unta sa pamilya sa hulga sa diborsyo, ug busa, mangamuyo kita kaniya. Imong gihatagan si Maria ug kusog dito sa tiilan sa krus, ug imo siyang gipuno sa kalipay diha sa pagkabanhaw sa imong anak. Kunhura nung tanimo ang kalisdanan sa mga gipugatan, labi na ang mga magtulo, mga negosyante, mga sika drivers, mga masakitun, mga himalatyo, nikawan, mga dinaog-daog, mga binilanggo, mga subanin ug mga kabus. Ug busa, nangamuyo kami kaniya. Nga maamong inahan, pinaagi sa iyang pagpangama, hatag ang mga huyang, labi na ang mga banon, ang mga nangalagad sa gobyerno, ilabi na sa panggamhanang lokal sa Misamis Occidental, hatagi og igong kusog ay ang among mga sa Malindang o mga mangisda sa Panggil Bay o Marshall Lagos Bay o busa na namuyo kami kaniya. Maria mahimong tigpangama sa mga Pilipino. Og imo pagayong gihatagan ang among mga katigulangan ug pinatuyo niyang pagpanalipod ubos sa titulo sa Berhen sa Kuta. Himuang sa among mga pagpanaw, mapanalipdan kami kanunay batok sa mga katalagman sa linog, lunok, bagyo, gubot o gubat. Ug busa, nangamuyo kami kaniya. Imong gipurong-purungan si Maria nga rahina sa langit, pinaagi sa iyang pagpangama, himua nga ang tanang katawhan makasinati isang putling kasing-kasing ni Maria uban sa pagbuhat sa intensyon sa atong Santo Papa Francisco, mga buhat sa kaluwasan sa kalag, kapaguhan ug pag-ayo sa sala ug paghiusa sa tanang Kristiyanos, aron kitang tanan may uban sa usa ka lawak dinha sa imong gingharian hangtod sa kahangturan. Ug busa nga namuyo kami kaniya. Sa kuta, unod sa krasya,
atong iampo usab ang tanan nga mga nangamatay, labi na ang mga deboto sa Birhen Sakuta. Magampo kita sa Ginoo. Matungi ampo ang atong tagsa-tagsa ka-intensyon. Langit nung amahan, lamdagi ang among mga kinabuhi sa imong balaod sa gugma. Itugot nga magsunod kami kanimo kanunay. Pamatian among mga pag-ampo upan sa panabang sa among mahal na Birhen Sakuta. Kining tanan among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang ako gaginyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo nga ginhatag sa imo ang ang sa pagkaon paghimayo sa iyong ngalan. Alam mo siya sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak, makatabang unta kanamo ang natao gikan sa mahal, sa among mahal nga Birhen sa kuta nga walang makakubos. Hinuon nakasantos sa tibuok mong kadaugan, kadungganan sa inahan, sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan. Maghimo unta nga makapahimot kanimo ang amo nga mga gasa, kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, og nga magadayeg kami magapasidungog og magasangyaw kanimo diha sa pagkainahan sa bulahang Birhen Maria, ang Birhen sa kuta. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, og sa walay pagkahanaw sa himaya siyang pagka-Birhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit so sa kabag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel dinha sa langit, silang pagsangyaw, silang walay huno nga awit sa himaya sa pag-ingon. Santos gyud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mamahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini, ngadto siyang mga tinun-an og miingon, "Dawata kini ninyo nga tanan o kan-a, kay kini mga akong lawas nga ihatag nganha kaninyo." Sa samang paaging, tapos ang panihapon,
mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini, ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inamdumi ginawa ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Martin among Arsobispo, o sa tanang mga pari o sa tibuok mong lungsod. Hindi sa gulang-gulang suwan na nangamatay. Wala uwan na nabanhaw sila. Kadang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dat-a silang tanan sa pagsulpong sa kahayag sa imong daw. Kaloy-i kaming tanan. Himuha kami nga ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahang nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga day, kunog amo ikaw ang himayaon. Pinaagi na sa Kristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Ampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Thank you.
kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapagot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayag tanawa ang among pagkamakasasala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa panag-inigsunay ang panagdait manaa kaninyo. Ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, bulahan ikaw karon nga naghinulsol sa imong mga sala, ang ayanog andam ikaw nga mukalawat kaniya nining bangkete. Kinoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang kung umayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato lang sa kinabuhing dayon. Amen.
sulod ang second collection alang sa Buddha Shui 1998. Sa mga usap, atong isunod ang second collection for Buddha Shui 1998. Sa ibong kaya.
kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga kasakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasinungog paghandong sa mong mahal nga Birhen Maria, ang Birhen Sakuta, makahimong tapag-alaga, ingon sa angay sa mga misteryo sa mong kaluwasan, kini among gipangayo, pinahagi ni Kristo among Ginoo. Kagagahong nga Dios, kami imong mga anak, na malipay kaniyaman kami, ubos sa panalipod sa labing bulahan nga Birhen Maria, hangamong pinaga nga Birhen Sakuta, itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo, makabaton kami sa kanunay kaayuhan sa kalawat ug kalag, maaga kami natas sa mga kasakit niling kinabuhi, usamong mga pagpanaw, maligay kami sa tanang katalagman, kiniyamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa pangubatan. Panaliti kami batok sa mga panlibong pagsulay siyawa. Mapaubsanon kami na rahayong kanino. O prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit. Ang pinagi sa gahom sa Diyos. Imong ibandon sa impyerno si Satanas. Uban sa iyang daunang mga spirito. Nga nalibot-libot sa kalibutan. Para pagpukan sa among mga kalan. Amen. Palihog sa paglingkod alang sa mga pahibalo o sa mga pagpasalamat. Buot na mong ipahibalo na aduna pag kita itulog ka santos ng misa ng pagahimuon sa may alas 12 sa udto, sa may alas 3:30 sa hapon o sa may alas 5 sa hapon. Kung aduna pa'y angay nga atong inal sa pagtambong meaning maong santos nga misa, aduna pa kita itulong. O buot po na mong ipahibalo nga paghumanin ang santos nga misa diha sa atong paglinya o paghikap nato sa dibuto sa atong mahal nga Birhen Sakuta, ang atong pinangga o pinangga rektor dinhi sa atong Archdiocese sa Birhen Sakuta, naghangyo ka nato na unta na nangunday isa sa linya aron mas mabungahon ang inyuang pag-ampo pagpangaliya o ang pag-ampo pagpangaliya o paglinya kinahanglan pagkahuman na namahin si Isuhan ang atong mahal na Birhen Sakuta. O kamo pong gihangyo na ang atong mga bulan tungod kay aduna pagkatitulong kasantos nga misa at lang sa napabilin diara. Pagkahuman na lang siguro sa ikatulong na ikalas nga santos nga misa pwede na itong doon sa balay ang mga bula. Kung tungod kay Domingo, na ato na lang inihilig sa Ginoo alam sa santos nga misa para ugma. Wiling tumura, atong pasalamatan ng atong mga kapalian na miuban, mibuyog ambit ka nato, niining pagsaulog sa atong con-celebrated mass. Daghan kayong salamat sa ating mga kapalian sa Archdiocese sa Usamis. Daghang salamat kay Reverend Father Dexter Banuelos sa parokya sa Pinago, Reverend Father Alejandro Balbuena, Reverend Father Edgar Canama, Reverend Father Nestor Duhilan, Reverend Father Quincy Jones Andua, Reverend Father Fernando Aguilar Jr., Reverend Father Sandy Comita, Reverend Father Sir Minard Pangilinan, Reverend Father Zagayas Multifancon, Reverend Father Junli Codizanas, Reverend Father Fred Malalis, Reverend Father Jerry Lawrence Tautuan, Reverend Father Andil John Baran, Reverend Father Jizan Pangiton, Reverend Father Justoni Gonzaga, Reverend Father Yeye Abaldo, Reverend Father Elmo Melo, Reverend Father Izagani Huzuro, Reverend Father Tony Sagrado, Reverend Father Rolly Lagado, Reverend Father Danny Rodinas, Reverend Father Tini Rivera, Reverend Father Jovenito Lustre, Reverend Father Ernest Culanag,
Reverend Father Ray Pernia, Reverend Father Roger Tabuco, Reverend Roger Tabuhan. Ug sa atong visiting priest, Reverend Father Raymond Uso. Usab ang atong director head nato, ang manager nato sa TXTD Channel 1819 radio station, Reverend Father Darrell Rosales. Ngayon tumulang kami kita dito sa mga pasalamat sa ating Ginoo sa kadasig sa ating mas presider niining kabuntagon. Daghang kaayong salamat sa pagdapit o pag-awag kanan sa pagsulod sa simbahan, sa pagkat-on o pagpalambo sa among pagtuo, sa pagpuyo niining maong pagtuo o sa pagsabwag niini sa mga nagtubong na kabataan. Daghang salamat, Most Reverend Martin Sarmiento Humuad Dihi. Niining usab na tumula ang magpasalamat sa tanang nagpahiluna, sa tanang nagandam, o nag-sponsor alang sa kalampusan niining maong Santos nga Santos nga misa uban sa mga nobena masses sa siyam ka nobena masses. Buot na mong magpasalamat alang sa nagandam sa pagkaon sa Junjing's Jewelry and Construction, sa Lord Kang Lordly Cypress Fuentes, sa ating pinanggang konsyal, ka Ma'am Merlin Cypress, uban sa Rolins Pharmacy, sa Carmela's Pastries, kay Ms. Vicky De Bongo, ug ka Ma'am Maricar Matusab, sa atong banda kagahapon, nag-sponsor ni Engineer Galileo and Luzil Maglasang, uban usab sa pod-sponsor na si Ms. Marisa Imperio. Dako usab namong pasalamat sama sa giingon ni Bishop, the man in uniform did actually help for the celebration and safety of today's masses. Dagang salamat sa atong Philippine National Police team sa Uzami City. Ato silang pagpakan. Lakip na niining atong pasalamatan ang local government unit sa Uzamis sa paghatag natong permit na kita makaprosesyon kagahapon o sa paghatag nato sa tanan na panginahanglan nato sulod niining atong Santos nga Misa uban sa atong Mayor, Mayor Henry N.D. Waminal Jr. Ato siyang pagpakan. Pasalamatan usab nato ang nag-sponsor o nagpintal sa mahal nga Berhen sa Kuta. Daghang salamat, Engineer Ranilo Cantoy, uban sa Nabales Arts and Science. Ato silang pagpakan. Salamat usab sa mga nag-donate sa mga bulak ni Mr. Antonio Chu, uban ni Sir Robert Chan, ni Dr. Sanchanko, uban sa ato ang ABC Socorro Abukay, Nanay Kuring, daghang kayong salamat, uban ni Miss Gina Superales o ni Virginia Albino. Ato silang pagpakan. Salamat usab sa atong nag-sponsor sa Lights and Sound nga mao ang Mish Lights and Sound. Atong pagpakan ang Mish Lights and Sound. Salamat usab sa pagpahibalik sa imahe dinhi sa atong sa atong lungsod dinhi sa Uzamis. Yan si sa kagahapon niapil sa atong dumeng misa. Daghang salamat ug naa siya karon. Daghang salamat sa pagpahibalik sa mensahe ang imahe apan nakaplagan ug ania na dinhi kanato. Daghang salamat Sir JB Esposo. Ug salamat usab sa mga ministro dinhi sa Berhen sa Kuta. Atong pasalamatan ug dako ang atong mga extraordinary ministers of the Holy Communion. Ato silang pagpakan uban sa Kuta Choristers o sa Kuta Youth Choir, sa mga lectors, salmista, Knights of the Altar, Marian Altar Servers nga naghimo sa ilang creative liturgy, uban sa ilang trainer na si Mr. June Carpio, si Sir Joey o si Mrs. Edna Erquita. Salamat usab
sa Missionary Sisters of Our Lady of Triumph of the Cross. Sa among mga kamadrihan na dinhi sa Kuta, daghan kayong salamat kaninyo o sa pag-umol kanamo, salamat kayo. O sa tanan nga niya dinhi kana dinhi nining Santos nga misa na mituyog amin, salamat sa tanan. Usbon ko, intinso, naniguman, mahalok tao niya, pag-sorti na, nagsataksa lang, di na lang tapo, na sana kay Jesus kayo, ha? Manindong paliho. Ang Ginoo mana ka ninyo, paliho, duko, o sa matang panalangin ang itubag, amen. Ang Diyos nga pinagi sa pag-anak ni Santa Maria ang Birhen sa Kuta na higugma pagtubos sa kaliwat sa mga tao. Magpumunta sa kaninyo sa iyang panalangin. Sa kanunay o sa nanggapi, manabanan ng takamo sa Birhen, pinagi kang kinsa, na himo kamong takos sa pagdawat sa magpuot sa kinabuhi. Ang kamong makarulagnawan ng katigong, nga magasigur, aron pagsaulog sa piyesta ni Mama Mary ang Birhen sa Kuta, magbalaan sa mga gasa sa mga kalipay ng espirituhanon o sa mga ganti na nagitnon. Huwag ang Diyos na makagagahom sa tanan, amahan, anak, o Espiritu Santo, manalangin o hukong sa duta kaninyo, hangtod sa kahangturan. Tapos ang atong misa, atong dadoon, ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Atong papa, anak, ang Birhen sa Kuta.